gisaulog na og pagbalik sa katawan sa Bukidnon ang Kaamulan Festival. Gidugok sa mga residente ug mga bisita ang street dancing ug parade nga gisalmutan sa nagkadaiyang grupo. Ang usa ka bulan nga festival nagsugod ni atong Marso 25 ug natapos kagahapong adlaw, Abril 23, 2023. Gipakita sa taga Bukidnon ang ilang talento ug hiyas sa nagkadaiyang natad. Ang mga aktibidad gisalmutan sa 20 ka lungsod ug 2 ka syudad nga sakop sa probinsya sa Bukidnon. Ang mga partisipante migahin og panahon sa pagpreparar sa ilang pasundayag. So for the city of Valencia, ang mga preparation, nag-take me of mga more than 2 months to prepare our dancers for the street dancing and ground presentation na competition. So our contingents are mostly from the Lurugan National High School and some out of the school youths sa barangay. Og wala nakawang ang pagpangandam sa Valencia City. Sila ang nakasungkit sa grand prize sa float competition. Gisundan kini sa Malay-Balay ug nakuha sa kalilangan ang second runner-up. Sa street dancing competition, grand prize ang nasungkit sa Malay-Balay City. First runner-up ang Valencia City ug second runner-up ang lungsod sa Kalilangan. Samtang sa grand presentation, champion ang Kalilangan. Gisundan kini sa Malay-Balay City nga nakuha ang first runner-up ug ang second runner-up mao ang Valencia City. Ang Kaamulan Festival gisugdan kaniadtong May 15, 1974. Ang Kaamulan Festival nagikan sa pulo nga binukid nga amol nagpasabot sa usa ka dakong kasaulugan sa 7 ka tribo sa probinsya. Ang 7 ka mayoryang tribo sa Bukidnon mao ang Higaunon, Talaandig, Manubo, Matigsalog, Umayamnon, Tigwahanon ug Bukidnon. Karong tuig 2023, mao ang ika-48 nga pagsaulog sa tapok sa tribo kon Kaamulan. Rhea Montecalvo, Gabronino, Newsland Philippines, Bukidnon, stay safe.